Ning pagsugod na sa school year 2020-2021, 15 ka mga tinunan ang gastuhan sa Talisay City Government nga libre lakip na ang pagpili og kurso o eskwelahan. Si Chona Carion sa report. Ubos sa Cream of the Crop program ni Mayor Samsam Gulyas, mga deserving student gikan sa nagkalain-laing tunghaan sa dakbayan ang mahimong maka-avail sa scholarship program sa City Hall. Gawas sa libre nga tuition og miscellaneous fees, hatagan usab ang matag scholar og tag 20,000 pesos nga subsidy allowance. Gamiton kini sa pagpalit sa ilang libro, school uniform og transportation allowance. Makapili usab ang mga tinunan sa ilang mga gustong kurso og tunghaan. Ubos usab sa kondisyon nga maka-maintain sila sa ilang tag-as nga grado. Aduna usay dugang incentive kung malakip sila sa Dean's List. Ang DepEd mo nihatag sa test, DepEd ang ni-select. So I leave it all to DepEd to pick the deserving and the worthy students to go to school in the university or college of their choice. Ang Talisay City nagahin og 5 million pesos karong tuiga alang sa maong programa. Aduna usay mulangkob nga grupo alang sa mopili sa mga tinunan nga maka-avail sa scholarship program. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisda.